Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod kanato sa Jesser Marketing, ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto aniya na pud usab kita magduyog magpaminaw sa tuang programa karon mga tagna mga kabisyo my love so sweet hala sige plaster na pud sabta sa paglanog-lanog kumbate sa to ang mga gibating kaanyag. Anyway, maayong udtoy labi na sa uban kanato diha karon nga kamulo sa ilahang paghungit-hungit, kamulo sa ilahang pagpahimsog sa ilahang kalawasan. Oo, batok sa mga sakit na pwede magpakgang sa ilang mga kinabuhi. Mga kabisyo my loves, kini diay ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po dyan inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Baba o ha. Plasta na punta niyo, duyog na punta sa pagpaminaw, sa pagpabati, kanyato po sab. Kumusta ning uban kanyato diya karon nga nyaga panyukat sila mga tagsa-tagsang kaugalingon nilabi na sa pagtrabaho. Ning uban kanyato diya karon bisan nating paniud to niya kung bati pagyapon. Grabe ka, mandato na ginyay mo ang kumpanya bang? Tabuan niyo mo ba ha? Oh, dapat kung paulay na, ay napasobra diha. Oh, di na ba na siya muihap niyang imuhang gitabuan? Wala labot na si mong oras. Pero bitaw, kung bati kaya punta, importante sa malagay may trabaho. Huwag lang tayo magsigig reklamo. Ha? Ganun tayo eh. Pero bitaw, kumusta niyong uban kanya to sa gihapon nga nyaga panginabuhi, labi na katong mga driver, sweet lover na to diha. Muna sa pagpamasada, mag-chicks-chicks pa. Suya, ayaw man niya suya. Ako lang, ayaw po perminti ha. Oh. Kaya mas matingalay mo, misis ni mo nga, sige lang kag pamasada, gamay kay mong kita, kay sige din mo na siya ginalibre o pamasahe. Natignan ako na ibang mga driver ang ilang mga misis nila nagauba na mo na nahimong konduktor. Oh, eyes to the road. Mo na inindot ka mag-asawa, mag-inunungay, di ba? Sa pagpanginabuhi. Oh, aron di kin magsigigyaw-yaw imong asawa ba nga di giday lalim nga mamasada no, init adlaw tapos kapoy. Oh, so muna nga higugmaan ninyo ang sigo sa mga kabisyo my love so sweet. Anyway, tuod kini ato ang tulumanon giato kanato sa muna sa mga sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. No, parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga Calabo garlic, lemongrass or turmeric o luyan dilaw. Tawa-tawa, banaba, mangkatabang pud usab sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupaggang sa tanang bakterya nga virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro 09 sa 0930-973-6009. Okay, pabati po sad mo sa tuwang text line number mga kabisyo my love so sweet 0917-509-5493. Again 0917-509-5493. Ni ato ang text line number. O sige, pabati mo aron sad ato ang masugdan ang pagpatibaya diya kaninyo, especially kung gusto mo 50 pesos load, tawag lang mo. Okay, sa to ang contact number. We are live by the way sa to ang Facebook page. Okay, DJ Michael nga Facebook page, sa Calabo Herbal Plus, Calabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Okay, pwede mo mag-message diha, mag-order sa produkto natin sa Calabo. And also mga kabisyo my loves, diya lang sa muna ta nag-live no. Okay, sige. Anyway, kumusta ning uban kanato diha karon nga
nakapalit na. Oo, nakita ba ninyo mayong resulta? Oo, di gid ba limod no? Yung himsog ka no, nalagsik yung imong lawas. O tiya mo na, ignan bitaw taka. Nakalabo herbal products lang ang makatabang nimo. Labi na kung ikaw dunay mga balatian nga dugay ng giantos ug dugay na pud taong wa na ayo. So mao nang dapat proteksyonan o i-prevent ang mismo mga sakit no pinagi sa itong mga produkto diri sa Calabo Herbal Products. And sa mga asawa di ay, di ba? Nag-iskot naman ng taga niya lulubaba. Ang tinuod nga asawa na sa kabalo mo moagak yun na sa bana nga hubog nga susapinday diha sa kalsada. Oh, kasi masulti ni mo ana lulubaba. Kung moagak man ganyan kasi mo ang banya nga hubog. Aga ka gyud kay taon ikaw ra gyapon pangitaw niya kung ganing punit na siya sa prisuhan kinsa mang misis nimo sir. Ikaw ra gyapon mapurwisyo. Unang aga ka papaulian niya tapos pag uli sa balay lapdusi, bunali. Gubog ganyan ka magbilin kag kusog pauli. Ikay hurot-hurot kalsada kanya. Daw big marip kanya. Ha? Oh, kaon yang imong kusog. O gang imong pitaka, okay ra malip ka basta yung pitaka ako agi dapat ni. May pag ako ay mo snatch ni. Kaysa lain makapahimalos. Oh, dapat agakon yun ninyo, ha. Napadiri lulubaba sa mga kawatan og manok diha karon ha. Oh, ni ay pahimangno para sa inyo. Grabe po niyang kawatyag manok oy. O naman na sa mga bukid-bukid nga bahin tuod lulubaba nga waaw bitaw kayo nga wala kay makitang mga witnesses. Sa kidnapping man ilang ginabuhat. Pag mangawat gani mo manok ha, apila po ninyo kawat ang piso. Okay, kinsa may maglumlum ana in taon, tagiya. Yani, para dili po sila mingawon ba kaya di bialalim mawadan og inahan. Ilabi na kung ganing bata pang ilahang mga piso. Pila na lang taon ninyo gawat ang piso kay para gyud taon di sila mawalay sa isa't isa. So muna pahimang daw na ito mga kabisyo, my loves ha. Og niya pa, lulubaba, jagahan niya ba siya dyan niya? Ay okay kaya ra kay nani mo. Amo ba? O sige. Hanukin mo ako, hanukin. Incheck, matud pa, lulubaba, utang pera para tayo negosyo. Oo, tapos, ang Pinoy, utang pera para bili cellphone para bongga post FB. Tapos, kinabukasan, gutom. Sa may masulti ni mo na lulubaba. Mamagin niya prinsipyo sa mga inchik. Kaning mga inchik manggod, bata pa sila, wala na sila sulti, silang ginikanyang magtarong sa pag-eskwela kay para mauman makatrabaho. Ang ila, ay na mo pag-eskwela eh. Pag-negosyo na lang mo diri, mas madato pa mo. Okay ra high school, koto, pero mag-college ka, muraga, depende kung gusto niyo mo maghimong doktor, way problema. Pero, mag-business na lang ta, dagan patag makita, tabangan pa ko nimo. Mama na sa prinsipyo sa mga Chinese, mga inchik ba nyo? Kaya negosyo ganyan ilapin me. Tuluan ko sila mga diskarte ng uban pa. Tapos kita mga Pinoy, mantingan niyang prinsipyo, kaya walang tanaw na to. Grabe po ka maoy, walang di makapabor, dili makapabor nga makakuan ko, makabaton ko, mayong kaugmahon. May bogya po mayo yung makugmaon kung kuan ka, kining open-minded ka sa nga niyang klaseng kaimtangan, no? Diba? Kaya mo ang inyahan, bitaw, yung mga ginikanyan. Sama po sa imo ha. Nakita po nimo nga diara po sila ni Asensio sa negosyo. Nagito isa nag-trending karon sa social media, may kiling. Namaligyan ang taon siya og fried chicken sa dalan karon na sa tindahan, o di ba? Food cart lang siya. Unya tapos nakalami lang gid siya manok kay tungod murag samag chicharon. Naisuka nga perting lamiya. O di ba? Suka lang taon ang iyahang kuan ang iyahang pinaka best selling. Napang saw-saw. Di nalagi niya sa diskarte. Okay, ang tao makaon mag-good side. Mawitaw na ito'y post nga nakita na ako ni Elon Musk bitaw lulubaba nga gingon niya dito sa Twitter, mga kabisyo my loves. Ang mga pobre, padayong mahimong pobre,
Kay tungod sila pag naay kwarta, gasto diretso, di ba? Wala nagaipon, wala naga-invest, di ba? So padayon maging pobre. Mga matikdan nimo kini bitaw mga jeepney drivers, mga kabisyo my loves. Actually dako kina sila kita, mas dako pa na sila og income kaysa namong mga trabahante. Oh, kita na sila mga 30 sa kabulan kung buti naon makalarga na sila sa kadlaw, makita na sila mga 5,000 labing dako. Di ba? Depende na lang kung kusog jud kayo ang pamasada. Oh. Nya tapos so sipon nimo na siya no, adlaw-adlaw. Mga bisyo 2,000 to 3,000 to basta mga dili mo babag 2,000 sagaran. Di ba? Or 3,000 baka di mo baba sa ingana. So mo nang matikdan nimo nganong kahit gyapon ning mga jeepney driver. Pero in fairness ana sila, dunay mga napahuman nga mga anak nila na paskwela, di ba? Kung batigid kayo, nagilaanan sila ang kwarta. Just so happen lang, kay gasto kung gasto, ana ba? So muna ang mindset manggod nato mga Pinoy kay natay kwarta, tigo muna ko ni malata lang ni. Madugta lang ni sa kwan. Gastoon to ni. Unsa di ay? Di ba? Waldas kung waldas. Kaon diri selebrasyon hala sige. Nya tapos napatoy laing gi-post si actually tulo to yahang kwan, isa lang ka posting, tulo ka mahinundanon kaayong message no ang yahang gi-tweet. Middle class will always stay middle class because ang ilang kwarta ginagamit nila for savings. Dili pud sila mo invest, dili sila mo gasto. Savings sa gina nila. Diba? Which is true sa kung side, middle class. Naga-save yung taon ta sa bangko. Inumduman ako dati, dako kayong saving, kaya kung ginauna ba, makasave kog dako, ay, yahay na ko ani. Dili di ay dapat, no? Oo, pag dako, makasave di ka og dako, dapat invest din nimo na siya. Kay kanang dako nimo nga savings diya karon sa bangko. Anam-anam nimo na makuhaan, ginagmay, pero matingala ka sa kanunay, kurot na. Wala na, luoy niya, minghoy niya. Mingaw niyang pamayag. Ha? Okay, sige naman o gasto. Sige kaon niya saving. Lagi savings lagi. Walay ka ba? Ano mo, balaka man kung ano mo ko savings sa bangko. Kala sige laag ko. Gasto ko ani, pait ko ana. Pero ang kahimtang sa kinabuhi will always stay as a middle class. Diba? So, wag ya po yasinso. Pero matikdi kini mga wealthy people, mga kabisyo, my loves, no? Not because wealthy sila daan, but because na wealthy sila. Na wealthy sila o padayon sila mahimong wealthy. Mga kabisyo, my love, so sweet, no? Kini mga dato, padayon mahimong dato. Ngano, kung na sila kwarta, imbis nga ipalit nila unsay gusto nila, imbis i-save nila sa bangko, na actually savings. Di man po na pwede mahimo diha in case of emergency, pero gamay nga portion lang ilang gina-save. The rest sa mga dagkong porsyento sa ilang kwarta ginagamit nila for investment. Diba? Ibalik nila sa ilang business, i-rolling na pud sab nila or i-invest nila sa laing mga portfolio, laing mga businesses, laing mga opportunity. Diba? Take for example, kita mga Pinoy, wala magunti kasayuran kaya na sa minindot nga i-invest na ko negosyo da. Pero unahon nimo pag-invest mo nang imong lawas, kabisyo, my loves, no? By the way, pwede ka mag-reseller day pud usab sa atuang produkto diri sa Calabo kung naa kay mga kliyente, porsyento ra imo, laway ra puhunan, tiyaw mo na. So basta paspas o kugihan lang ka maligya, kabisyo, my loves, layo ang imong padulngan. Okay? Kato mga nangita og business diha nga sure nga walay puhunan pero kaya mamaligya, mga kabisyo. Message lang ninyo ang Calabo Herbal Product Gesture Marketing Facebook page. Okay, na lang dito, message lang mo. Pwede ko mag-reseller. Pero ang yung paagi sa pag-reseller, kabisyo, dapat namoy sure buyer. Message ninyo para ma-process din Okay? Of course, via COD na siya, no? Kung layo mo nga dapit, pero kung nara mo diri sa Mundakbayan, sa Davao, bayad una. Pero ay kabala kabitbit ng produkto, no? Para kaliwaan ba, mo gina siyang klaro diha, di ba? Okay. Pero si reseller dapat mo purchase gyud una dapat sa ato ang tindahan. Okay, kay once ma-release na siya sa ato ang tawagan na kining kusina or sa pharmacy kung asa nimutangan ang ato mga produkto, depende kung namoy kasabot mutually sa pharmacy, no?
Kamo na bahala mag-igo ana, pero kung diri sa ato ang opisina direct sa ato ang manufacturer, mga kabisyo may labs pag magawas na gay na siya, good as paid na. So bayaran gyud na nimo. So make sure nga sure gyud imo ang buyer nimo. So yan na ang paagi sa pag-reseller, not dili lang sa mga produkto nato diri sa Calabo, but sa tanang mga lain pang produkto. Ang tawag niya na mga kabisyo, pwede na nimong i-apply sa Shopee. Pwede na nimo i-apply sa Lazada, pwede na nimo i-apply sa Alibaba, sa unsang mga online selling platform, sa social media or sa website. No, ang tawag niya nga trabaho, affiliate marketing. 'Di ba? Pagbuhat ka og kagalingon nimong online store, for example, Facebook Market, Facebook page, 'di ba? Mo na imong nahimong tindahan, i-post lang nimo na diha kung naay mo palit. Message lang ana, okay. So diha lagod ta na mga transactions nimo. Wala kay produktong igawas, wala kay puhunan, laway ra gyud og kusog ang imuhang puhunan. So muna siya affiliate marketing mga kabisyo my loves. You are affiliated to the business, like for example diri sa Calabo, affiliated mo nga mamaligya sa ilahang produkto. So muna siya reseller. Alas 11:28 so na mga kabisyo my love. So better ha. If you kung namoy mga na silyapan or nainteresan nga nindot kayong opportunity nga gusto niyo invest mga kabisyo, diha magud na. Kailan mo ni Warren Buffett, Lolo Baba, Warren Buffett. Buffett yun naman siya. Nabi niya sa mall niya ang kanyanan. Dili, investor na siya. Katulo na siya sa pinakadato sa tibuok kalibutan in terms of business ha. Katulo na siya. Ang nag-away raman si Elon Musk, si kanang tagiya sa Amazon, si Warren Buffett. Tigulang na po kayo na siya Lolo Baba. Grabe nang kayo na siya katigulang. Kung ano siya pa sa nanigulang, dito pa ning mature ang tanan niyang mga investment nga kwarta. Tiyaw mo na. Diba? Pero nagsugod siya sa pinakadugay pa kayong panahon. No? Ipangutana siya. Usay sikreto niya. Ngano na dato siya Lolo Baba. Ano kung ipangutanyo niyo mo? Bitawon siya may tubag niya. Ang tubag niya Lolo Baba, kabalo siya, people don't like to get rich slow. People like to get rich fast. Diba? Tama gid pod noon. Kita gusto mo kita madato dinalian ba? Mo mong ginay gusto nato nga pas-pas, pero siya nagpaabot mo na siya og labing dugay, nagpaabot sa muna siya og taas nga panahon, nag-invest kabisyo karon iyahan nagyong gi-harvest ang iyahang kakugi. So anam lang ginagmay lang na iyahang sugod sa dati sa una. Kanya kanang iyahang magipang-invest mga kabisyo, naga-research gyud na siya. Unsa ba ni nindot ba ning kumpanyahan ni? Pila na ni kadugay? Unsa ra ba ni iyahang income? Kumusta na baka ni siya? So research gyud kamuna niya na, no? Okay, so asa ka pwede mag-invest mga kabisyo kung kita mga yanong tao. Sa mong silingan sa muna ka mag-invest, makita nimo na siya business, pwede ko makakuan diha, sampak diha, kabaks mo na tabi. No. O siya may ang invest nga negosyo. Kung imong silingan nga namaligya og sari-sari store, butang nato, mag-invest ka sa yaha diha og nindot imong sari-sari store, kung butangan na siguro nato na og piso wifi. Di ba? Okay, kada anin nila diri tambay sa muna sila diha, palit og soft drinks unya, tapos magbutang na kag puso wifi, tunga lang ta sa kuan kining ako imo gasto tanan, tapos imuha lang kuryente og internet. Ana lang wala kay lain bang kabalakan. Di ba? Ako ang gamit, tapos ikaw ang ako ang gamit og maintenance, imuha ang kuryente og wifi. Ilang lang na siya. Or di ba ka sa kuryente magtunga mo, kamo na bahala magsabot. So ana lang mga kabisyo, di ba? Namoy tips. So na nato magpakadato unsa man. Ana lang god. Lawakan ang pag-isip, na. Lawakan ang pag-iisip. Basta magsige lang kag tanaw kini bitaw mga videos kabisyo sa mga asenso nga mga tao, og magbasag mga libro nga maghatag sa imuha og mga tips. Okay, daghan diha mga kabisyo. Kana mga libro nga magtabang nato ba nga strategize ang atong life, no, atong kinabuhi, kung saan nato pag-asenso sa pag-abot sa atong mga pangandoy sa kinabuhi nining kay tanga.
Mudaga niya kag pagkakagawad, may kilig. Di man po noon. Oy, speaking of nga na, doon labiyaan eleksyon, no? Oy, daga na kayo mga butan karon. Butan kayo si Kapitan. Uy, perminti lagi mo na makita si Kapitan diha karon, ha? Kagawad, oy, sige lang kag kinumusta. Gani, perminti lang kang kumusta. Ni kumusta niya ka? Oh, dugay tang niya kita ba? Ikaw may di magpakita, gawad. Naramang ko diri sa amo. Alas 11:32 na, pero bitaw, sige. Lulubaba sa maulan ka to, no? And anyways, mga uban ka nato diha nga gusto magpalagsik sa ilang immune system, better na yun mo'y maintenance nga vitamin C. Unya pili atong vitamin C nga makatabang makapaayo sa imuha sad kay daay herbal content. Kini Angelic C with vitamins. Sabi siya, my love so sweet. Para protektado og himsog nga panglawas, gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog, inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, no? Puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan, batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya, mga kabisyo, my love so sweet. Padayon ta sa unahan. Duyog yapon sa pagpaminaw. Idyo nga gliato apil kining mga uban kanyato nga dali kay ma-stress. Ay masika stress diya kay mag-struggle inyo ang pes. Ha? Sa mo niya nga kung kabuyon man gani mo, labi na kung nagbiyahe karon. Ha, lagi mo lagi, stress lagi ha. Mag-relax ka uban ng Angelic relaxing roll. Manutsot ang kanindot og soothing effects sa peppermint o lemon set sa Angelic relaxing roll. O diba, ang saya nun ha. Padayon ta ha. Alas 11:34 na oh ha. Duyog yapon sa itong pagpaminaw kanyato karon mga teknya. Dili yapon sa itong programa ang tutok pagkatok ha. Sa udto ha.